The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job 1:21 says, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. He who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The worlds were framed by the word of God. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways. Maayong adlaw kaninyo sa di pa kita padayon sa itong pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw. Atong pasalamatan ng Diyos nga iya kitang gilugwayan o sa atong kinabuhi o gihatag kitag askil nga kinabuhi o naay ka sibot o naay kalantip sa atong una-una o kini grasya tanan. Tungod lamang kini sa kaluoy, grasya, gugma, o kortesiya sa Dios. We do not deserve it. Di gini kita takos nga mabuhi pa. We don't deserve to live, but gumikan kay ang Dios na may plano sa itong kinabuhi. Iya pa kitang gilugwayan din atong kinabuhi. Extended pa kini gumikan kay wa pa man mahuman ang atong kinabuhi. Busa, unas tanan, mag-aandam kita karon sa atong kaugalingon, pinagi sa paghingalan, pagsugid, pagkumpisal sa atong mga sala nga nahimo, nining adlaw, sukad ganihang buntag o hangtod ni ining higayuna, atong susiyon atong kaugalingon, kung wa pa ba nato magkumpisal sila. Agi kinig sunod sa mando sa Dios sa 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, He, ang Dios, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Busa,
Alang kanimo usab higala nga wala pay kaluwasan, idapit ka sa paggamit sa imong kaugalingong kabuton, paghimog desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Kay mao kini ang yawi nga ikaw makasud sa plano sa Dios. Busa sa hilom magampo kita. Let us pray. Once again, Father, we thank you for your faithfulness. We thank you for the grace that is beyond anything we could ever ask or think. You have provided all things well for us. You have left nothing unprovided. And furthermore, you have anticipated everything that was necessary billions of years ago. Busa, Amahan, as we continue to fellowship with you in your word, as your mercies are renewed day by day, as you have provided this portion of manna, the written word, may God, the Holy Spirit, enlighten us, for we ask it in Christ's name. Amen. Karon magapadayon kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Anya magita gihapon sa topic nga giuluhan nato og how to be a winner in this life and in the next. Unsaon to pagkahimong mga mananaog ni ining kinabuhi o sa sunod nga kinabuhi. Okay? Now, let us review again, just refreshing our mind. Yan ang itong pagtuon nga we are focusing our attention on success or kalampusan. O suma ni Josue sa Kapitulo 1, versikulo 8, bahin sa kalampusan o pagkamauswagon, about success and prosperity. Now, when we talk about success, it is always connected with God. Nadugtong gini na ay konektado kini sa Dios. God, you see, is the source of success. And dugangan pag yun nato, kana nga, God is the source of promotion. God is the only source of promotion in life. Why lain? Dili ang tao. In fact, He is in the business of promoting. So, mo kini nga itong tunan o dugang agi o padayon sa itong gihisgutan nga dugukan nga buot kitang mahimong mga mananaog. Kinsa mo dili gusto. Mao ni ang atong tumong. Common goal is to become winners in this life. Imagine to be winners. O na sayra naman nato ato naman ni kanunay yung bat-bat nga the only way to get into this kind of pursuit in life nga mahimo kitang mananaog mao ang gamit niya ng Yahweh to open the whole avenue nining atong tumong nga maong himong mananaog o kini ang una niya nagyong lakang mao ang pagdawat sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa krus nga kaluwasan. Sa ato pa kung dawaton nimo katong iyang gibuhat, ikaw nagatuo kaniya nga siya ra gyud ang manluluwas. You see, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. So mo kana ang Yahweh nga magasud kanining mao nga journey. So kay I presume nga ikaw midawat na kang Ginoong Jesucristo. You are now a believer. O busa, you are now qualified to continue sa pagsibog sa unahan. Okay? Move onward, not backward. Mao na nga sige kitagtuon sa pulong sa Dios every day
on a daily basis aron madugangan pagyud ang atong kahibalo, kaalam sa pulong sa Dios nga atong magamit sa atong pursuit to be winners in this life. Okay? Kaya nahibaw naman kita, the real keys of success in life is not through the steps nga gisugyot sa pila ka mga secular books like How to Win Friends and Influence People. Gikinahanglan ang unag yung lakang mao, get saved by faith in Christ alone. Pagpaluwas, una, pinaagi sa pagtuon nimo, lamang kang Kristo lamang. Ug human nimo buhata ka na, musunod na pugas mando sa Dios sa 2 Pedro 3:18 nga patubuon ang atong kalag. Pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kung human niya na, be sure nga you expose yourself to doctrinal Bible studies like this that we have. Bible study kini nga doctrinal through the YouTube under this ministry. Og so, mo kani, you have to prioritize God's Word na. Kaya agi ka nagsunod usab sa Mateo 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So, and then, human mo buhata ka na, organize your life around God's Word. O labason usab nimo ang imong panunduman bahin sa unsa. Ang 7 nga paagi sa pagsunod sa mando sa Dios. Una niini, himua ka na nga batasan, make it as a routine. And then gawas niya na, organize your life around God's Word. And then, you must have the true scale of values nga maoing pulong sa Dios. And then, sa imong pagpuyo diha sa imong Pinoy-anan nga gitawag nato dapit nga may gahom sa Dios, divine dynasty sa in English, you are able to make good and right decisions kahit na makasasod. Di man ka makahimog right and correct decisions kung nahakas gawas. Tuwa ka sa dapit nga may gahom ni Satanas. That is the opposite, the cosmic dynasty. So, you make good decisions, good and right decisions, sud sa divine dynasty. And then, sunod niya na, you have to be persistent, malahotayon ka sa pagtuon sa pulong sa Diyos, o ikaw gikinahanglan kang magbaton og perseverance pagka malahotayon, okay, pagka makugihon, mao kana ang angay natong pagabuhaton. These are steps how to become winners in this life. And then gawas pa niya na gamito nato. By the way, studying God's Word is one thing, but believing and applying the Word of God is another thing. You see? Ug mao kana ang daog nga imo nang magamit sa imong sige na og lakaw ni ining imong journey to become a winner in this life. So, you have to apply the Word of God. Di lang kay sige lang kag tuon, kultura na sa gitawag og gnosis doctrine. Kahibalo. Ang kahibalo, lahi man sa kaalam. Ang kaalam, mao na nay wisdom. Nga imo nang gituuhan, imo nang hagop diha sa imong kinabuhi o mao na imong gamiton sa imong pagkinabuhi. So you use the 10 problem-solving devices nga giandam sa Dios. God's 10 problem-solving devices. Una niini is rebound, and then
feeling of the Holy Spirit, fellowship with God, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, inner happiness, personal sense of destiny, ug ang ikanapo, occupation with Christ. These are God's 10 problem-solving devices. So, ipagamit usab ka na nato. Imagine, na naigiandam ang Diyos sa kasulbaran sa imo mga suliran. And then, gawas niya na, you claim God's promises every single moment of every day. Claim, ang kuna. Kay kini ganoy kanimo, will guide you, will lead you to occupation with Christ. And then, ayaw kalimot sa Operation PTA. Ano sa maning Operation PTA? You must be in the right place, at the right time, with the right attitude. Mo nang PTA. You must be in the right place, at the right time, with the right attitude. Ugawas pa yan na. Ayaw kalimot sa Operation SLA. Study, learn, apply. Tun-i, kat-uni, o gamita. Okay? SLA. Now, timan ni usab nga kanang imong kinabuhi karon, ingon nga magtotoo, asa ka man namutang, asa ka man nagtrabaho, unsay imong karira sa kinabuhi, your station in life is your full-time Christian service. Full-time. And then, every time you do some endeavor, you must do it as unto the Lord. Kaya as you do it as unto the Lord, ikaw magagamit man sa mga Diyos nung mga paagi, divine viewpoint, nga mo resulta kini og divine good. O gitandi ka na sa 1 Corinthians 3:12 nga gold, silver, precious stones nga kana will be awarded. Okay? So, when you do things, do kind of endeavor, do it as unto the Lord. Dili kay magagamit ka sa mga human viewpoint, mga tawahan ng mga pangunahuna nga resulta lang po mga tawahan sa mga binuhatan nga gitandi usab ka na sa 1 Corinthians 3:12 nga kahoy, dagami, o unsa tong usa, kugon. You see? Wood, hay, and stubble. O imong duslitan ka na, masunog. Okay? So, wala reward niya na. Unya, bantasana na usab ang sugid, pagkumpisal sa matag sala nga imong mabuhat. Flush them out of your life. Pinagis paggamit sa rebound technique. 1 John 1:9. Unya, gamita ang faith rest life. Rest in the Lord. Operation CTR. Numdum ka? C, claim a promise. T, think of what God can do to your problem. R, relax, because God is in control. And then, may nungdanon sa kini. Fellow believer, nga naminaw nining atong pagtuon, maintain humility. Okay? Unsa may laingan sa humility? It is grace orientation. Kung ikaw na baid o inunta na hiluna, okay, sa grasya, then you are humble. Acknowledge that everything you are and you have in life, you do not deserve, you do not earn, nor work for. Kay grasya ka na. So, ayaw kalimot niining prinsipyo nga atong gisunod sa bahin ini.
Maintaining humility is what? Believing in the principle, the way up is the way down. Okay? The way up is the way down. So good ka sa ubos. And then, continue. Always resist evil by avoiding the wrong crowd in life. Likay ang mga wrong crowd in life. Likay ang pakig-abin when you are associating with people who are not like-minded as you, kay mga unbelievers. Awa man ta mo ingon nga ayaw pag-iuban sa mga unbeliever. In fact, it is our responsibility, our duty to what? To share the gospel to them. Aron sila maluwas. You see? Okay, ang sunod, ayaw kalimot usab sa unsa. Be constantly guided by the essence of God. Labas sa kanunay, diya si mong parunduman, bahin sa kinaiya sa Dios. Okay? Memorize them. Learn by heart. Isil-sil na sa imong panumduman. Let it circulate in the stream of your consciousness. Kining giingon nato og unsa? Essence of God. Sovereignty, righteousness, justice, love, eternal life, omniscience, omnipotence, omnipresence, immutability, veracity. Mo kanang napo ka kinaiya sa Dios. 10 attributes of God nga kanunay lambas gyud sa imong panunduman. And then always be guided by the operation VOG. V, viewpoint will of God. O, operational will of God. G, geographical will of God. Kung malikon, V stands for viewpoint will of God. That answers the question, what does God want me to think? Okay? Kaya na masunahon na. Operational will of God. O mana, operational. What does God, that answers the question, what does God want me to do? Og ang G, geographical will of God, answers the question, where does God want me to be? You see? That's operation VOG. Nya gawas pa niya na, ayaw kalimot sa paggiya. Always be guided by the doctrine of volitional responsibility. Okay? Volitional responsibility. Ikaw manubag sa matag desisyon nga imong himuon sa kinabuhi. Operation ARA. Okay? Ano sa man yung Operation ARA? Okay? You are the only one answerable, responsible, and accountable sa imong desisyon nga himuon. Ikaw ra. Dili itong ubang tao. That is the doctrine of volitional responsibility. Natiman nakitang mga Kristohanon are given that complete freedom. Kumplito, hingpit nga kagawasan. But with that freedom, listen, with that freedom, complete ko na, with that freedom goes unsa responsibility. Atong timanan kana kanunay. And always be guided also by the following operations. Operation BOD, RPLS, unsa man ni? Mao ni ang pito ka divine provisions sa Dios alang kanatong mga magtotoo. Una, unsa man? The Bible. Mao kani unang sangkap sa Dios kanato. The Bible, omnipotence of God the Holy Spirit, divine plan for the church, right pastor-teacher, privacy of the priesthood, logistical grace support, and
spiritual freedom inside the divine dynasphere. O we must also be guided by the what? Operation PMA. Unsa man ning Operation PMA? P, perception. M, metabolization. A, application. Perception, ang imong pagtuon, pagpasud sa mga pulong sa Dios diha sa imong galamhan. That is perception. And then metabolization, ang imo ng pagunsa. Pagdawat, tuo sa imong gitun-an nga pulong sa Dios aron ang ikatulo application imo nang magamit sa imong kinabuhi. Okay? So ang daog ning tanan mao ang imong paggamit. Like I said, unsa tong prinsipyo? To study God's word is one thing, but to apply, believe and apply it is another thing. Okay? So mao kining mga punto nga atong gida. Always set your mind to your goal, which is spiritual maturity. Kay diha sang maong ang imong makabot, you now have the capacity for life. Imo nang mahimaya ang Dios. Therefore, study, learn, apply Bible doctrine every moment of every day. E kini mo resulta, this will lead to capacity for life, capacity for love, capacity for happiness, capacity for blessing. That's how to glorify God. You are now a winner believer. Thus, you are able, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, to think logically, rationally, and sensibly. Thus, you are able to make good and right decisions in life. Makahimo ka nag desisyon, ang kanang desisyon na husto, tukma, maayo. Good and right decisions in life. Now, you are a good decision maker. Husto? Because you are doctrinally smart naman ka, bahagi doktrina, and spiritually mature. You are a nikao, an overcomer. You know how to identify. You know how to anticipate. You know how to prevent. And you know how to solve your problem in life. You are a problem solver, a part of the nation's pivot. You are a winner believer. So, do you want to become a winner in life? The choice is all yours. Mo nang ikaw ra gyud giagad sa Dios. Kung buot kang mahimo mananaog, then mao kini nga atong itunan. Kapag kung buot ka sa mga mahimong piliro, imo po nang tinuyuan. You see? Di ko kalimot sa mga katigwangan mo. Tinuyuan sa imong buot. Tinuod gyud. Okay, timan na to. Ayaw gyud ni kalimti, igsuong magtuto. God is the only source of promotion in life. Okay? I hope masil-sil na diha sa imong alimpatakan. Ang Dios lamang, siya ray bugtong tinubdan sa paghatag og kauswagan sa kinabuhi. In fact, He is in the business of promoting. Mo kana iyang buhat. Do you want to be promoted in life? If so, you need to have humility. Remember the principle? The way up is the way down. Humility is a mental attitude. Diyan sa itong panguna-una kini. In humility, you are teachable. Husto? Matudluan ka kung ikaw mapaubsanon. Di ra ba matudluan ng usa ka mapahitason? It's hard. It's hard to teach people who are arrogant, who are self-righteous.
Listen. You have to be humble, to be teachable. You have to know the will of God for your life. How? Ano mo niya atong gibuhat? By studying His Word. It is there in His Word nga ikaw makaila, makakaton, mahibaw sa kabubuton sa Dios, sa tuyo sa Dios, sa plano sa Dios sa imong kinabuhi. What is the mechanics? Unsa may mechanics o paagi? By studying God's Word on a daily basis. Did you hear me? On a daily basis. Dili kay sinimana, binuan, tinuig, dili. Every day of our life should be on a daily basis. So you will grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Ayaw gyud kalimot niya na. O ayaw sab kalimti ang tulo kaunsa stages of spiritual growth. Tulo. Una, baby believer. Sunod, adolescent believer. O gangi katulo, mature believer. Upon reaching spiritual maturity, paminaw, sa imo ng paghidangat, pagkabot ni mo niya ng espirituanong pagkamtong, ang Diyos mubuo na sa iya mga panalangin diha nimo. Tungod kay na magkay katakos. You have now reached capacity for life. You remember the edification complex of the soul? Review naman nga ito ba? Kanina itong isugutan. Una nini is grace orientation. Sunod nga ang mastery of the details of life. Ikaw mo'y master, dili ka ulipon. Okay? You know how to control sa mga details of life. Dili kay ulipon ka nga. Biktiman lang ka nga. Sige ka pamalit. Dihang mga unsa na mga kamtangan. Details of life lagi. You see? Okay, that's the second ang mastery of the details of life. Humana ang grace orientation. Unyan sa ikatulo, you now have a relaxed mental attitude. Hayahay ni mong panguna-una. Okay? Unya ang ikaupat, ang tulo ka kategorya sa guma. First category, love for God the Father. Ikaduha, love for right man, right woman. Okay? O ang ikatulon sa love for all mankind. Mao kanang ikaupat nga ikalima mao na kanaang unsa perfect happiness na nakay hingpit nga kalipay. Just imagine niya kapag dining kalibutan na you now experience that perfect happiness. Unsa man yung baton niya na pag-angko niya na pagtuon sa pulong sa Dios. See? Kay kung makabot na nimo kana, then God does not lie sa iyang saad nga imo nang mapanag-iya ka ng hingpit nga kalipay. Just imagine, plus H guna. Manang iyong plus kay perfect happiness na. So, mapanag-iya din nato ang hingpit nga kalipay samtang niya patanining kalibutan na ning kinabuhiya. Just build the edification complex of the soul. Mura mong guna og dakbalay nga imong tukuron. Tukod. Sige, tuon. Hala. Hangtod magkabot na nimo ka ng perfect happiness. You see? O kinarabang perfect happiness nga itong maangkon bisan din hipas kalibutan, that will be parlayed dito sa eternal state. Dugangan pa na. Now, okay, but once the believer changes his priority, na mao na negative side, sa dihang ang maong magtutuo mo usob na sa ilang mo iya bang usbo ng iyang pasiuna, meaning
He prioritizes the details in life rather than taking in Bible doctrine on a daily basis. Then he will be declared unsa foul. He will be declared foul. Pareho sa mga unsa na mga games ba. Now, daghang mga tao are declared by God foul. And so, they are fouled out. Ibaw ka. Na ay panultihon. O kini common man yung panultihon na. Ignorance of the law excuses no one. Basta? Hence, kung bahin na nimo magtotoo, fellow believer, ignorance of God's word excuses no believer. Did you hear that? Principle kiniyoy. Your life will be miserable, makaluluoy, disorganized, nagkayagaw, nagkaguliyang, confused, nagkagubot, mixed up, no direction, no stability. In short, you are a product of your decision. Produkto rin kasi mong decision. Ikaw may gahimo ni mong ingon niya ng kondisyon na nimo. See? Akong baliko ng prinsipyo. Ignorance of God's word excuses no believer. Kung wa kay gana, wa kay gugma, wa kay kadasig, wa kay kainit, wa kay tinguha sa pagtuon, ug paggamit sa pulong sa Dios, then mudayon ka og pangitag unsa ikabaliban nimo hawa mo ko'y panahon god na mo sagad yun ang unsa ikabaliban ayon wa ko'y panahon, busy ko sa kinabuhi. Mo na nga ang Dios mo ingon nga, I'm sorry, I cannot promote you. You see? Mo na nga ang uban gud samar na gayon sila, Dios wa ko'y panahon na Dios kanang ang Dios pod mo ingon nga sari pod, di ko makahatag nimo, di ko ka promote nimo kun dili pag-demote la nimo. You see? Mo na nga you are a product of your decision. Okay? But God does not want you to be in that situation. Dili siya buot. In that condition, dili siya buot. He just needs your faith. Ang iyang gikinahanglan ragi kanimo mong imong pagtuo, your complete trust in Him through His Word. Unsa gisulti sa Proverbs 3:5 and 6? Unsa? Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall unsa direct your paths. Nana, faith in God's word ra. You need faith in order to please God. Unsa gisulti si Hebreanon 11:6? Kung way pagtuo, imposible sa pagpahimuot sa Dios. Without faith, it is impossible to please God. Nana, isining kalibutan na. We are given only two choices, either heaven or lake of fire. Ang gitawag sa karagahan ng impyerno. Justification or condemnation. Ngunit duha kapilian na to. Faith or sight. Grace or human effort. Accept or reject. Believe or burn. Namo na yung mga two choices. Niya, one thing sure. Your decision today will determine your life in eternity. Ngano? Because again, you are a product of your own decision. Kung sa gisulti sa Galatians 6:7, you reap what you sow.
unsay imong unsay imong unsa na imong gipugas mo po'y imong anihon. Ang mo ani kag mangga kung imong gipugas unsa saging. You reap what you sow. You see? Now, ang Isaiah 40:31, atong basahon ro ni in English, nagasulti. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. Maunay open secret sa Dios sa imong kinabuhi. Anha nimo makatuni diya sa iyang mga pulong. A believer facing a crisis should not pray that God removes it. Sayop na. Kung na kay krisis nga giatubang, Diyos, tangtanga ra ning akong krisis. No. Dili na mao. A believer should go through that crisis. Should go through that crisis by the use of what? God's spiritual assets. Na mao na diha. Nga di magkalagi ganahan sa pulong sa Diyos, o magkay kainit, o magkay gugma, then, ngayon kadayon og nanay mga krisis, why did God let this happen to me? Tiyaw mo na. Mao na, igor kang moingon na, why did God let this happen to me? Why me? Tungod kay wa man kay magamit. Nagasangkap ang Diyos sa tanang mga spiritual assets, and yet you ignored it. Wa nimo panumbalinga ka na. Namaw na. You are a product of your decision. Sabot ka? Now, kining mga puntuha, ato ning gitunan tungod kay mao man kini atong dugukan sa atong gitunan how to be a winner in this life and in the next life. Busa, atong ipadayon kadaghan pa kayong mga butang atong pagatukion, paghisgutan, o di man mahuman yun tingali iabot na tag-rapture ni ini, you see. Karon din hilang una kita kutob usa nining adlaw o ato ipadayon ni ugma. Ayaw kalimot, gidapit kag gihapon. Ayaw si piyata ang sunod sumpay sa atong pagtuon ni ining topic, how to become a winner in this life and in the next. Busa, gidapit kag gihapon sa pagsunod ining atong pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube, ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Busa, atong gipanginaot nga magapadayon gyapon kita sa pagsibog sa unahan, pagkaton, pagdugang, pagyong mga kamaturan nga sarang ito magamit sa atong Kristiyanong pagkinabuhi. Magaampo ta. Ako kang pangutanon, higala. Kuno galing mamatay ka karon, naibaw ka ba mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod sa hangturan? Ang Biblia, ang pulong sa Diyos, nagkanayon ra ba nga imo ka nang maibawan? Ipungutana ta ka, higala, nining maong pangutana, sanglit, mo kini ang labing mainungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. Pangutanon ta ka, nini, pag-usap. Luwas ka ba? Dili question kung sakop ka ba usa ka simbahan, kundi luwas ka ba? Are you saved? Dili question kung nagkinabuhi ka ba usa ka talahuron og dalaygong kinabuhi, kundi luwas ka ba? Kaya ang Biblia nagsulti sa ingon nini, kinahanglang maluwas kita. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Uway laing manluluwas gawas kang Ginoong Jesucristo. Mga buhat 4:12. Higala.
higala nga kung itawag nimo, kay dili ka pa man igsuon nako. Di ka pa man usa ka magtotoo. So higala aron ka maluwas. Unas tanan, kinahanglang mo angkon ka nga ikaw usa ka makasasa. Kaya matud pa sa mga taga-Roma Kapitulo 3, versikulo 10 ug 12. Kaya ang kasulatan nag-ingon, wa gayoy tao nga matarong, way nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Mga taga-Roma 3:23. Busa higala, ang imong mga sa mo'y hinungdan nga nakabsan ka sa himaya sa Dios. Mao ka na hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon aron ka mahilangit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma kanimo ug gani namatay siya alang kanimo. Siya mao si Ginoong Hesukristo kinsa namatay dito sa usa ka krus sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sa ug sa paghatag kanimo kahigayunan nga ikaw mahilangit. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon siyang paghigugma kanato kaysa makasasa pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Mga taga-Roma 5:8. No, sa dihang namatay si Jesus dito sa krus, ang iyang kamatayong espiritual mo'y mibayad sa silot sa atong mga sa. Ang Kolosas 1:14 nagkanayon, nga maoy naglukat kanato ug nagpasaylo sa atong mga sa. Sabtag yun higala. Nga wa kay mahimo sa pag-angkon o pagpangayog tabang aron ka mahilangit. Ang tinuod gibayran na kana ni Jesus. Ang iyang pagbayad niadto hingpit sa dihang namatay siya dito sa krus. Pansawa pa siya mamatay, siya miingon og tapos na. Tetelestai. Kana mantud pa sa Juan 19:30. Karon, buot niyang hatagan kag puloy-anan dito sa langit. Ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Mga taga-Roma 6:23. Busa higala, kung muluwas si Jesus kanimo kana dayo na. Wala si Jesus magpabiling patay. Gibanhaw siya gikas lumganan ug karon buhi siya ug atua siya sa langit ug nagapangaliya siya alang niadtong nagatuo kaniya. Gitudlo ko kaninyo nga kung nadawat nga maynungdanon kayo, kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa naisulat sa kasulatan. Gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa naisulat sa kasulatan. 1 Korinto 15:3 ug 4. Kung matod pa si Hebrehanon 7:25. Ug busa makahimo siya karon ug sa gihapon sa pagluwas kanila nga moduol sa Dios, pinaagi kaniya kay buhi man siya hangtod sa kahangturan aron magpangaliya sa Dios alang kanila. Pinaagi sa pagtuo, dawata si Jesucristo. Si Jesus namatay aron sa paghatag og kinabuhing wala nay katapusan ngadto ni bisan kinsang motuo kaniya. Hinoon, sama sa bisag unsang gasa, kanang gasaha wa gyoy bili hangtod nga imo kanang dawaton. Gusto? Ang Juan 1:12 nag-ingon, apan kadtong midawat ug misalig kaniya, giyatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Ang Biblia nagasulti nga ikaw naluwas pinaagi sa pagtuo ug wa nay bisag unsa pang ikadugang niya na wala na. Ang Efeso 2:8-9 nagkanayon, kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi
gasa sa Dios. Busa, walay makapasigarbo nini sanglit dili man kinibunga sa inyong mga paningkamot. Di man ipag-ayo. Ngang bugtong pagtuo nga makaluwas kanimo higala, mao ang hingpit nimong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Sabta higala nga ang pagtuo lamang kang Kristo lamang mao ang bugtong paagi sa kaluwasan. Duharay imong kapilian higala. Mutuo ka ba kang Kristo ingon nga imong maluluwas o ikaw maluwas? O musalikway ka ba kaniya nga manluluwas o ikaw mahinukman? Pili. Pagpili higala. Apan sabta ang isultis pulong sa Dios diha sa Juan 3:18 nga nagkanayon. Ang dili mutuo mahinukman ang daan tungod kay wa man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa, sublion ko sa pagpahinumdum kanimo higala, tumuo ka kang Ginoong Jesucristo ug ikaw maluwas. Magampo ta. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong tataw tin-aw nga pagpadayag kanamo. Unsaon di ay sa tao pagkaluwas. Pinaagi lamang sa among pagtuo sa imong bugtong anak nga nagpakamatay alang sa among mga sala dito sa krus. Salamat o Diyos sa imong pagpaklaro kanamo nini. Og kami nagaampo nga ikaw magadasig niadtong wala pay kaluwasan nga sila unta makumbiktar sa Espiritu Santo. Salamat ng tanan Diyos uban ni kami sa pagbugbuhat ni adlaw. Ug dada kami pag-usab ning among pagtuon sa imong pulong kining tanan. Among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen.